So kan isi yung video maghisgota parte sa depression na bring ni siyang issue to the forefront tungod sa COVID, labi na atong pagsugod sa COVID nga na quarantine patanan, na medyo ang way of life nato na isolated patanan, na buwag ta from each other, na preso ta sa atong mga balay, na murag na magnify ang atong pagka-isolated from each other nga nata sa suod sa balay. Diri sa ato eskwelahan, nanay duha nga nag-attempt, na usa nga successful siya naka-attempt sa suicide. Okay, I don't know og depression ang cause ni ato, pero hisgutan ni natong depression kay usa ni siya ka major component sa mga mental issues nga challenge nato nga society, basically the whole world. There has been a big increase in incidences of depression and suicide worldwide. So sukad pagsugod sa COVID. So I think importante ni siya nga subject nga isgutan nato. Kay labi na diri sa Pilipinas, daghay mga misconception, mga tuo-tuo, nga di gyud klaro nga pagsabot ug unsa gyud siya ang depression. Okay? So mao na ati isgutan. Ako dili ko doktor. Ang ako information nga ihatag sa inyo based sa ako personal nga studies, nga based sa ako personal experience bilang diagnosed nga clinically depressed. So ako na diagnose kong depressed, dugay na, and then I continue to have depression. Kaya di magini siya mawa ang depression. Okay, lifetime ni siya. Makontrol ni nato, ato na siya isgutan ron. Okay? So, information nga ako ihatag sa inyo based sa ako experience and based sa ako education bilang clinically depressed nga person. Okay? So, ako i-share ninyo ako understanding para naamoy understanding kung unsa ni siya ang clinical depression. Okay? So, una natin hisgutan kung unsa ang dili depression. Kaya naghay na ay misconception. O nga, maingon sila na depressed ko. Pero usually, maingon na sila, ang ila lang pasabot nga nag-uol lang sila. Or dili gina siya ingon nga depressed na sila, clinically depressed. Na ay specific definition o unsay clinically depressed nga kinanglan ang doktor may mo diagnose ana o clinically depressed ka. So unsa may dili depression? Okay? So pananglitan namatyan mo sa inyong pamilya, namatay mo ginikanan, igsuon or usa sa imong mga pinangga, okay, namatay. Nya karon naguol ka. Guol ka ikas nga tanan. Dili na siya depression. Normal na siya nga reaction sa normal nga tao. Ug naay namatay, natural mag-uol ka kay naay namatay sa inyo pamilya. Okay? So dili na siya depression. Nag-away mo sa imo uyab, nagbuwag mo. Karon nag-uol ka, nangisog ka, gisapot ka. Dili na siya depression. Normal na siya nga reaction sa usa ka negatibo nga nahitabo sa imo kinabuhi. Okay, dili na siya depression. Gikasab-an ka sa imo boss sa trabaho. Nahagbong ka sa imo klase, wa ka kapasar sa exam. Karon nag-uol ka o nangisog ka o unsa diha. Dili na siya depression. Normal na siya nga reaksyon sa usa ka negatibo nga nahitabo sa imo kinabuhi. So kano sa aman siya mahimo nga depression. Ang depression una sa tanan, dili na siya tinuod nga emotion. Ang katong akong ipanghisgutan nga emotion, reaction siya sa tinuod nga event sa imong kinabuhi. Ang depression, independent na siya sa unsay imong kinabuhi. Ang depression, mubati ka og negative nga emotion, mainly, by the way, mainly ang depression is sadness. Mao na ato association og unsay depression. Pero dili lang na siya sadness, dili lang na siya kaguol. Okay, kasakit sa dughan, kabugat sa dughan. Pero naasa na siya ang depression, naasa na siya uban nga negatibo, saputon, kusog mangisog, kusog mangaway. Ingon ana mga negative nga emotion appeal sa na siya sa depression. Pero ang pinaka main nga emotion mao ni siyang sadness and melancholy nga murag guol kay ka, bugat kay imong kalibutan. Mao na siyang main emotion. Okay, pero apila na ang uban negative emotion sa depression, dili lang kaguol. Okay?
So independent ni sila nga mubati lang kaani nila nga emotion bisag way nahitabo sa imong kinabuhi. So possibly panalitan wala akoy problema or ang ako mga problema gagmay lang pero ang ako gibati bugat gyapon. Batiyon gyapon ko kagool, batiyon ko kasapot o kalagot ana nga wala hinungdan. Way nahitabo sa ako kinabuhi pero gibati na ako ang emotion. O sana siya kasayin nga posible na kay depression. Nga way nahitabo sa imong kinabuhi pero naa kay negatibo nga gida, nga gibati. Bugat imong kinabuhi, bugat imong kalibutan. Nga wala man kay problema. Okay? Karon ang nakalisod kay usahay or dili usahay, ang normal nga tao na man gi problema. Okay? Bisag dato ka or guwapa ka o unsa diha naa kay problema, bati imo naong publika naa kay problema, tanang tao naa man gi problema ang mamanay kinabuhi, di ba? So usahay lisod pag identify ang depression kay naa man gi kalisod usahay nga maagian kada tao, magkasakit ka, magkilibog ka sa kamo kuha kwarta o unsa pa diha, imo karera, imo mga relationship, mangingon na naa man gi abtan nga mga problema. Ang pag-identify sa depression is dili na natural ang iya emotion. So tagaan ta mo example. For example, naay namatay nga tao nga pamilya nimo. Ang normal nga tao mag-uol. Ang depressed nga tao mag-uol sad. Pero usually ang normal nga tao pagkahumag mga usa ka buwan, duha ka buwan, magpadayon sa siya kinabuhi. Tinuod nag-uol niya, pinangga to niya ang namatay nga tao. Pero ang mga normal nga tao nga walay depression, magpadayon sa ilang kinabuhi. Guol man sila pero mo-adjust na sila, mo-adapt na sila, mabalik na sila sa ilang normal nga kinabuhi. Ang depressed nga tao, dugay na siya, usahay di na siya maulian. Ang iyang gigamit nga rason, ang katong pagkamatay. Pero ang tinuod ni Ana, og depressed siya, iya rato gigamit nga rason ang ang gigamit ra sa rason sa depression ang katong pagkamatay. Pero sa tinud-an nay wa na toy labot ang iya, wa na ilabot ang iyang gibati ron sa katong pagkamatay sa iya pinangga. Okay? So ang depressed nga tao bisan pag 6 months later or 3 years later murag pag-ulang namatay ang iya family member, ang emotion nga gida kusog lang gihapon. Bawasad ang depressed nga tao nga nagbuwag sa iya, iya uyab. Mag-istorya mo, sunod tuig, mura ka ganina ra siya sa buntag gibuwagan siya. O yab, ingunana ka, ang emotion niya, dili na siya normal. Kaya ang normal nga tao, mo-adjust, mo-adapt, mapadayon sa ilang kinabuhi. Ang depressed nga tao, iya na siya dadon ang negative emotion, hantod sa hantod, depende sa kakusog siya depression. Dili na siya normal nga reaction. Okay, so mo na siya usa ka indication o depressed ba ang tao. Okay? So, posible ato na siya o imo na siya friend ng ingon ana o imo kaila ato na siya investigahan. Imo na siya investigahan o posible siya nga depressed nga tao. Sa ako experience, gradual ang paggawa sa depression sa ako. Unya, wala sa ko kahibaw nga depression di ay. Nagsugod lag negative direction na ako life, na wa ako kapasar sa ako klase, nahagbong ko, o di ko kauman sa mga projects sa eskulahan. So, mga tuko sa ako, maestra, yung istorya, kay ba man sila nga, dili man ko tapulan, di man ko pabaya. Nga ang ila answer, tulo ka maestra, ningon sila dito ni sa US, ningon sila nga, maybe you're depressed, you should go see a doctor. Nga ako, tubag nila nga, wala man ko'y problema. Wala man ko nagkalisod sa balay. Wala man ko nagkakuan. Nanibong lang ko nga nung nga nagkalisod man ko pag human o mga project. Pirmi man lang ko murag kapoy, murag bugat ako kalibutan, murag maglisod o kuan. Function ba? Wala man ko'y mga problema ang igida. So ako wala sa ko'y kalibutan o unsay depression. Nakabati ko parte depression for I didn't really know o unsay pasabot ato. Nya ako mga teachers mo ila reaction nga maybe you're depressed, you should go have yourself checked. So for the longest time ako reaction di man siguro ko depressed kay wala man ko problema.
Pero mao lagi na nga, kada mata na ako sa buntag, murag bugat kaya ako kalibutan, yung maglisod ko human og mga project, may ngunan na, kaya murag, ang bisan to ugway problema, pero ang feeling na ako, nga murag na ako gipasaan nga daghan nga issue, nga wala man. Okay, mao na yung manifestations ako. So, by the way, ang manifestations of depression, depende na sa tao. Naiuban nga grabe gyud kayo. So ang mga severe gyud nga depressed, di na sila bangon sa ilang katribugat na kaya na ilang ila feeling. Naiuban nga functional depressed people nga medyo mild lang ang degree sa depression nila. So magpadayon sila sa ila kinabuhi pero naay gikarga pareha nako, naay gikarga nga kabugaton. Usay masaputon ko, usay dali ko mangisog kay murag na ako gikuan nga wala man ko kibawon sa gihinungdan. Okay, pero eventually, ingko nga unsa may wala na ako, nangadto ko sa school psychiatrist, and then dito ko na diagnose nga depressed ay ko. So dito ra ko nakahibaw. Pero usually, ang kadaghanan sa depressed nga tao, wa na sila kahibaw nga depressed sila. Okay, ang ila lang, ang giba na sila gibati nga kabugaton, kalisod sa ila emotions, pero di gina sila sigurado ngun sa hinungdan. Or pasangin lang nila ang mga events sa ila life. Gibuwagan sila, namatsyan sila, or nawadaan sila trabaho, or nagkalisod sila sa kwarta. Nya mao na ilang gikaguol, mao na ilang feeling nila bugat kayo. Ilang kinabuhi. Nga di na sila kalihok, maglisod na sila trabaho. Ingon ana. Okay? So, diha ta magsugod og bantayan nato ang atong mga kaila, mga family member ug naay ingon ana nga ang ila emotion dako pa sa ila sitwasyon. Kadi na sila mulihok. Ang normal nga tao, bisag unsa kalisod ang iyang kinabuhi, mulihok kina siya. Ang depressed nga tao, murang maglisod yung lihok. Depende sa degree. Okay. So, di ta mag-discuss kayo sa technical aspects sa depression. You can go research that yourself. Pero ang kanyang depression, wala gini siya ay, wala gina kahibaw, ang ato science, wala pagkakibaw unsa gid na root cause gid sa depression. Na ay daghan mga factors nga mag-contribute nga mo-trigger or magpasugod sa depression. For example, dili man tanan tao nga magkalisod, ma-automatic nga mag-uol, automatic nga maglagot. Okay? So, depende na. Usa ka factor ay mo genes. Kalahi ni mo na sa imo dugo nga nasa inyong pamilya nga na ay kusog mudagan ang depression. Okay, pero dili na siya automatic, dili na pasabot nga og ang imong ginikanan na depression, ikaw automatic na depression. Pero og naa sa inyo kalahi, tako ang tsansa nga mo develop kag depression. Usa sa ka factor is mga triggers. So og nakaagi kag experience nga very traumatic, panalita na preso ka or gibugbog ka, og unsa pa mangani mga negative nga nahitabo, gi-hostage ka, or na-aksidente ka, or nagkasakit ka, o grabe nga sakit. Okay? Posible ni sila nga mo-trigger, mao ni sila magpasugod o depression, yung mo-develop ka depression. Mga dagko nga events sa imo life nga maka-affect sa imo biology. Yung mga na-essay gitawag nga postpartum depression, kaninggikan sa pagbag-o nga pagpanganak. Tungod kay ang hormones, ang chemicals sa sud sa ila body, kusog kayo ang changes, mao na ini trigger og depression sa ila ulo. Okay, so per dili tanan nga moagi og panganak na ay automatic depression dili. Naay mga kombinasyon. Posible nga kana siya ang naka postpartum depression, naa sa na sa ila kalahi nga tendency nga mo depressed sila. So lain-lain nga factors ang mo contribute sa depression. So unsa may ato mahimo? Okay, so og ikaw maka-notice ka ani sa imo self, posible ikaw mismo ang posible nga naay depression or somebody close to you, somebody you know, or maka-adto na mo sa inyo trabaho, ma-maestra na mo, unsa man gani inyo trabaho, maka-own og business, nya ma-observe ni ninyo sa inyo coworkers, sa inyo students, sa inyo employees nga naay change of behavior nga normally kani siya nga tao upbeat or energetic nya karon dili na. Okay, so imo na siya susihon bilang teacher, bilang coworker, o mo care ka sa imo mga friends and acquaintances and coworkers. So susihon na nimo, posible nga depressed sila, and then
diha ka magsugod mutabang makaog dili. But what can we really do ug naa tay depression? Ug nagsuspect yun ta heavily nga naay depression ang tao, i-encourage nato una sa tanan. Nga mo ngadto siya doktor. Usually i-refer na siya sa iya doktor ngadto sa psychiatrist. Sa ang psychiatrist may, or psychologist may maka-determine kung naa siya depression or not. Ang diferensya, I don't know, dere sa Philippines, pero sa Amerika, ang psychologist maka-diagnose siya, pero dili siya karisita. Ang psychiatrist may murisita o pinanglan maganig medication ang tao. Okay, kaya ang psychiatrist may doktor, may makarisita. Dere ang system dere sa Philippines, I'm not familiar. Pero mauna siya. As much as possible, og makangadto sila doktor, mauna ito una himuon. Ipadiagnose gid sila og depressed ba sila dili. Kaya possibly dili sila depressed. It may not be the case. So, depende sa determinasyon sa psychiatrist, dito ta magsugod. So, hopefully, dili sila depressed. Kung depressed man gani sila, usually, ang una ng action is medication. So, hataga na sila og resita sa psychiatrist og antidepressants. Okay? Nailain-lain klase ng antidepressants. Okay? Ayaw magkabalaka ang kaning mga antidepressants dili na siya addictive. Okay? Possibly, diri sa Pilipinas, medyo mahal siguro, wala ko kibaw sa price. Depende na sa inyo doktor kung sao na paghatag ang iya resita. Hopefully kaya ninyo or kaya sa inyo kailang mo palit og resita sa ila medication kay dako kay na siyang tabang ang medication. Ako pagka diagnose na ako og depression na diagnose ko sa school psychiatrist, gitaga na ko nilag medication nya nisugod dayon kong kuha. Okay, mga duha ka semana una mo take effect ang medication nya dako kay siyang tabang, and I mean dako gyud kay nga tabang ang antidepressants. Pag take effect na sa antidepressants, murag night and day ang ako experience, meaning pag mata na ako anang adlaw nga ni epekto na ang medication, murag hayag kayo ang ako kalibutan nga walay problema, wala koy gibati, wala koy gipaminsar nga gubot, wala lang gaan kay ang problema. Murag I finally saw the reality of the world as it really is. Kay mao magina siyang reality, medication man o why medication, di ba? Inigmata ni mo sa buntag, ug walay nagbugbog ni mo, walay nagtio ni magpusil. Wala kay dapat ika bati nga negatibo, di ba? Kay buhi ka, hayag ang adlaw, nindot ang hangin. Mao na siya, bisan pag naa kay mga problema, kana nga moment mismo, wala kay dapat ipasaan nga negative effects. So, mao na siya napakita sa medication sa ako. Okay, so importante na siya para nga to sa mga people nga naay depression, kay maglisod man na sila distinguish og unsay reality, og unsay depression. Kay bisan pa, for example, depressed ko, and ikaw, may istorya ka na ako, imo i-explain ang depression sa ako. Bisan pag mo-agree ko nimo nga na ako yung depression, maglisod ko og change sa ako behavior, kay wala man ko kita og unsay life nga walay depression. Okay? Wala ko ka-experience sa kinabuhi nga walay depression. But, through medication, pinaagi sa medikasyon sa antidepressants, makita na ako ang kinabuhi, kalibutan, nga walay depression, nga tinaw dahi kayo sa tanan, wala dahi problema. Okay? So, dili ni siya high, ha? Ang imo experience, dili ni siya drug. Tangtangon lang sa antidepressants ang depression, ang chemical imbalance sa imo biology, diri sa imo, lawas. Okay? Tangtangon niya, karon ining mata ni mo, ining tanaw ni mo, gaan imo feeling kay wala may problema nga imong gipasaan. Okay?
diha ra mo tong ha ang problema og na nagi problema. Panalitan nag drive ka nya na biriya ka. Amo na diha naka problema kay mo pamalay pagka problema. Pero inigbiya ni mo ana wala na sa kay problema bisan pag naguba na imo auto diha. Inig sakay ni mo jeep padong ngadto sa kapadong. Wala na sa kay problema mugaan na sa di mo kin imo pamati. Pero og focus ka sa imong problema, imo to siya dadon ang katong, eh, naguba ako sa kinan niya. Magsikap paminsara na, naguba ako sa kinan. Saon na lang na ako sakay ugma. Maglisod na sa kukuan. Uy, saon na sa nina ako pagkuan. Imo na siyang ipasaan na siya nga negatibo nga event sa imong life. Dadon ang imo tibukan law din to. Mauna ang depression. Magdadaan na siya og mga negative events. Tanan, maglalis mo sa imo nanay. Kasabaan ka sa imo nanay. Kawanin mo limpiyuhin imo kwarto. Imo na iyay mo na dadon diri pasaano na nimo diri dadon na nimo asa ka maglakaw tibok si mana dito ingon ana mo na siya ang depression pero og naka antidepressants ka dili imo na siya ibilin ang katong lalis imo nanay dito nimo ibilin na human na to siya ganina ra to sa buntag ang lalis wala na to siya human na to na biriya imo auto na biriya imo scooter okay gipaayo naman to nimo o to adito sa ayuhanan o to sa balay. Ugma na to na ako ipaayo, dito na ako paminsaron. Limpyo na ako paminsar, gaan ako feeling, padayon ko sa ako life. O mga to kong iskulahan, mga to sa trabaho. So mga na siya ang epekto sa medication. Makatabang ni mo, nga dili ka magsigdadaan ng mga negative thoughts, mga negative worries sa life, nga unsaon na lang ako, unsaon pagbayad ni ani, unsaon na lang ito amo, naglalis mo ni kuan. O kana siya nga mga negative thoughts, dili na ni mo siya pasanon, dadon, bisag asa, tibok adlaw, tibok simana, unsa mga niya, hantod sa hantod. Matabangan ka sa medication, sa antidepressants, nga dili na ni mo dadon. Og asa ang problema dito ra nimo to dadon bisitaon ta nimo balik og mosolbad na ka atong problema. So mientras wala kay gida kalma imo feeling padayon kasi imo kinabuhi. Ingon ana ka dako ang diferensya. Kani og makaya ninyo ang pagpakonsulta sa doktor og pagbayad sa medication. Hopefully kaya ninyo. I encourage you kay dili man isa forever nga mag-medication ka. So, ang goal, ani, sasugod lang ka atag ang medication para matabang ka, para pag-recognize, ikaw mismo ma-recognize na imo depression. Makakita ka on pag-cope sa tinuod nga life. Okay? So, temporary lang niya sa medication. Suwayi lang para makitaan nimo or makitaan atong depressed nimo nga kaila ug unsay life nga walay depression through medication. O mahimo nila, kaya nila, suwayan yun nila mag-medication. Ang sunod nga step, so karon na-diagnose na ka, and then, nataga na kag-medication, nakakita na ka o gunsay life without depression through your medication. Karon mag-take steps na ta para undang mo na ito medication. Nga dili ta magpadayon nga forever and ever mag-medication ta. Mag-antidepressants ta. Na ay mga tao nga dugay na sila ng medication. Ako, tinuoy gito ako, una ko naundang og medication. Okay? Naundang na nako kay part sa imo healing process or coping process sa depression is mo undergo kag therapy. Mo adto kag therapist, mag-istorya mo, or mo adto kag group therapy. Nya tabangan ka, tagaan kag mga tools sa therapist, umunsaon nimo pag-cope ang imo medication, ang imo depression. Okay? So, dili nato makover ani nga video tanan nga mga tools o mga techniques nga unsaon pag-handle sa depression. Kay motukar gyud ni sa depression bisan pag naa kay medication usahay motukar gyud gamay nga kusog kayo ang emotion nimo nga negative sa nga tanan. Okay, so mangutana mo unsa man ang imong emotion, say feeling nimo nga gusto ka mamatay, gusto ka magpakamatay, ingon na musud na sa ako una sa ako dere. Dili posible nga sa uban tao dili na ay uban depressed ingon na gyud kusog kayo suicide and all that. Mga negative sa ako tinuod yun isud yun sa ako na maingon na nga thoughts. Luckily na identify man ako because sa ako experience sa medication so na control na ako ning mga emotion.
Pero bisan pa tuod ug na-control na ako, na-feel gyapon ako. Mao na siyang kalisod sa depression kay ma-feel gyapon nimo. Anyway, ang next step is to go through therapy para nga matagaan kag tools nga makakope ka sa depression. And now ako i-appeal diri nga video usa sa mga ways nga ato ma-develop or ato ma-help sa ato mga loved ones nga naay depression unsaon nila pag-cope. Okay, so usa lang ni siya ka pinaagi, paagi nga unsaon pag-cope. So maka-observe ta sa ato friend for example nga posible na siya depression kay murag di na siya makigistorya, di na siya kaya mag-message ninyo. Mag-isolated ra kayo siya. Ang una na ito mahimo is dili ta moderetso niya o confront o depressed pa siya o dili. Okay? Labi na og naa siya mga problema nga gi-undergo. Ayog try dayon og solbad sa iya problema. Okay? So ang first natong himuon dili ta mo nga kit solbaro nato iya problema para mo ma-happy na siya ingon ana. Dili na mo ato himuon. Okay? Ang first lang nato himuon is just to be there. Okay? Ubanan lang nato siya. Unsa naman ka? Kumusta naman? Tara manggawas ta. Ato ta lakaw-lakaw ta dito sa plaza. Wala na siya. Or kung di siya mga tuplasa nga, bisita sa ila. Okay, wala na siya gawas-gawas, medyo guol siya, daghan siya gikuan, ah, di lang ko mo-appeal ninyo eh. Kamu na lang diha, di lang ko sa amo, nga nana, nga depressed, okay? So di sila mo gawas, di na sila mo-appeal sa mga gatherings ninyo, nga nana, di na siya makigistorya. So bisita siya dito sa ila. Unya, ay lang, you don't need nga mangusisa ka, kung sa iya problema, kung sa diha, di lang, istorya lang siya, unsa naman. Tara, lakaw-lakaw, tariris gawas. Oh, so, bisag dili mo magsuroy dito, di alam mong gawas sa daan niya sa inyo. Sige, lakaw-lakaw, takadali, diri. Pahangin ta. Mula na siya. Okay? So, that's, usa na siya, first step na siya. Nga, kuan. Huwata nga ang imo, kaila may ma-open up. Kung unsay iya, gibati, unsa niya. Ikaw na yung mo-determine. Pero mula na siya, so good. Nga, uban nilang siya. Okay? Nya little by little, ipa-appeal na nimo siya sa inyong mga activities, sa inyong mga barkada, ingana-na, para nga mo makagawa siya sa ila, sa iya shell. Kaya mga na yung problema sa COVID, tungod sa quarantine, ug naara mo ko sa inyo, maura na imo kinabuhi, maura na imo world, di ba? So, pananglitan ang kauban nimo sa balay nimo, ang imo ra mama, imo papa, ang imo igsuon, ug unsa man gani problema nga nagmay diha mahimo na siya nga dako kay mo ra man sa event sa imo day. So for example na quarantine ka sa inyo balay diha kamuran tulo sa imo igsuon imo nanay nya karon pagkabuntag ikasab-an ka sa imo nanay kay wa nimo silige imo kwarto kana siya nga event nga ug naa pa kay daghan gipangbuhat di baliwala lang na nimo okay lang ikasab-an ka padayon ka pero karon nga na quarantine ka dako na siya kaayong event nga negative kay maura may nahitabo sa imong kinabuhi anang adlaw. So ang gamay nga negative mahimo nga dako kay wa may lain nahitabo sa imong adlaw maura man na siya nahitabo maura na siya event sa imong adlaw. So karon nga di na kaayta na quarantine ato tabangan tong ato mga na isolated nga mga kaila nato or family members para makagawa sila sa ila gamay nga kalibutan nga makita mangadto sila kita sila nga oy, nindot man ay hangin, man ay blue, man ay ang skies, di man ay bugat ang kalibutan. So, mo na first step na to, nga ipagawas na to ni ato mga isolated nga friends or family members para nga di kayo sila ma-focus nga to sa mga negative sa ila kinabuhi. Okay, so balik ta sa unsa may ato steps nga mahimo o depressed yun ta. Or kung hopefully not kung na-diagnose ta or wak mga nita na-diagnose pero dako ato suspicious nga na-depressed ta. Kanisa yung ako itudlo ron is ma-apply sa ninyo bisag dili mo depressed. Okay? So bisag dili mo depressed nga tao, kanisa yung nga habits nga to i-form, makatabang ini sila. This is very healthy. Okay? So,
ang usa na natun-an ni ako siya sa therapy gitud lo sa amo. So, kani siya nga technique is mag-develop tag habits nga gagmay. Kay usually labi na og New Year's resolution, for example New Year's resolution. Ang ato gud nga dako ra kayo ang ato gusto i-change either habit or some aspect of our life nga gusto nato i-change. For example, tambok ka. Nga mayong ka nga wad-on ni ako, ako dako nga buyay. Okay? Karon nga year. Okay? So, okay na siya nga goal, pero labi na og tambok ka nga dako, dugay-dugay na siya mawagtang imong kuan, imong tambok. So, og dili ka consistent, og dili strong imong determination, dako ang chance nga dili ka magpadayon, kay ma-discourage man ka. Diba? So, dili na siya mao ang way nga gitudlo sa therapy. Ang gitudlo sa therapy is maghimo tagagmay nga habits. Steps, small steps, pero consistent nga steps moving forward in all aspects of our lives. So, i-identify nato loosely lang ang aspects sa ato life. So, for example, na ay physical aspect ang ato health, ato appearance. Okay, appearance, health, grooming, appeal na dili ang ato maybe ang ato fashion. Okay, but mainly ang ato physical health. Physical health, mufollow na diha ang grooming nato, mufollow na diha ang ato fashion and kuan. Mao na dili sa ato health and appearance. Okay, another aspect of our life is ato education, kung nag-eskwela pa ta. Kumusta man ang ato education? Pasar ba ta sa ato mga subjects? Maayo ba ato mga grado? Maayo ba ato relationships sa ato mga teachers o classmates o eskwelahan? Okay, satisfied ba ta sa ato pag-eskwela? Okay, another aspect na siya. O wala na ka nag-eskwela, nagtrabaho na ka, mausa na siya ang imong karira. Okay, unsa man gani diha imong trabaho. For example, temporary lang ang trabaho. So, for example, karon nagsugod pa lang ka, trabaho lang ka diha sa McDonald's or Jollibee, minor pa lang imo trabaho, why problema? Usa na siya ka-aspect sa imo life. Kumusta man imo trabaho? Okay? Maka-report ba ka sa imo trabaho on time? Kumusta man imo relationship sa imo mga co-workers? Sa imo boss? Naglisod ba ka sa imo mga trabaho? Okay? So, kumusta man? Naba kay chance nga mo angat ka, i-promote ka into manager, ingon na. Paano ang imo interaction sa inyo customers? Depende on sa imo trabaho. Or na ka sa imo karera, nahimo na kang maestra, or nahimo na kang business owner, or nahimo na kang empleyado sa usa ka kompanya. Mao gyapon, kumusta man imo relationship sa inyo kliyente? Kumusta man ang imo relationship sa imo coworkers, sa imo boss? Okay? Ma-perform ba niyo imo trabaho? Okay, maka-report ba ka sa imo trabaho on time? Happy ba ka sa imo trabaho? So, mo na siya ikaduhang aspect. Kumusta man unsa may quality sa imo life diha sa imo trabaho? So, ang ato health, ato career or education. Another aspect of life nato, ato relationships. Okay, kumusta man imo relationship sa imo family, imo ginikanan, imo mga igsuon, extended family, mga tiya, mga igagaw, kung naamang gani. Okay? Kumusta man imo mga relationship sa imo mga barkada? Ang istorya pa mo sa imo barkada? Kumusta man? Naa kay uyab or asawa? Kumusta man imo relationship sa imo uyab o asawa? Okay? So, usa na ka part sa imo kinabuhi? O separate nga closely related ana ang kaning romantic relationships kay naay uban nga focus na nila nga kinanglan na sila uyab nya uwa sila uyab ma problema sila. Okay, so usa na siya ka aspect sa imo life. Okay, so imo health, imo career or education, imo relationships or lack of romantic relationships, and then ikalima, kumusta man ang imo mga interests? Okay? Kay life isn't just about the uyab. It's not just about exercise or health, ngadto sa imo physical. It's not just about relationships. It's not just about karera.
ang unsa man sa imong mga interest, unsa man sa imong mga hobbies, okay, mga hobbies, mga imong hilig nimo, okay, sige pa ba ka? Kung hilig ka magsuwat, hilig ka mag-drawing, nagpadayon ba ka na? Kumusta naman na? Okay, hilig ka mag-basketball, sige pa kag-practice og basketball. Unsa man imong mga hobbies, mga sports nga imong ganahan, sige pa ka na? Okay, ganahan ka mga ayo o mga makina, unsa man gani imong mga interest, ganahan ka mabasa og libro, whatever it is, kinanglan na ni may develop kay part na of being healthy individual. So kani silang lima, at least lima, importante ni sila nga component sa usa ka well-rounded person. Okay? So og lacking ang usa or more of these, dili kompleto ang individual. Dili pasabot nga mamatay siya unsa diha, pero dili naay kuwang siya kinabuhi. So, looking back at these five, okay, your health, your physicality, your career or education, your relationships, and your hobbies, for example, your interests. What gives you, anong mga passion mo sa life mo, okay? Anong mga hilig mo? It's important nga i-develop na nimo para nga ma-happy ka sa imo, ma-fulfilled ka nga person. Okay, nga dili lang puro trabaho ang iniisip mo, dili lang puro girlfriend o boyfriend ang iniisip mo, pero asta sa imo pagka full person ano mga. So going back to our first aspect of our life, for example, ang ato physicality. So let's say tambok ka. Okay, medyo may weight ka. Or hina ka, medyo dugay na kang wak exercise and you know nga medyo na weekend ka kay wak ka kagawas tungod sa quarantine. Imbes nga ang imo goal, dako ra kayo nga I have to be muscular or I have to lose 50 pounds. Dili, imbes you can make those your goal, but kinanglan maghimo sa kagagmay nga goals. Morning focus sa therapy nga itudlo sa inyo or encourage nga himo on inyo. So, example ani is kinanglan ka mo lihok. So, ang ato daily goal, for example, is to do simple walking, not running, not lifting weights, not mountain biking, is simple walking for 20 minutes. Ganun lang. Walk lang ka for 20 minutes. Preferably, kauban mo mga kaila, mag-walking lang mo for 20 minutes. Kung kaya ninyo mag-zumba, mag-zumba kayo o ano mangani. Kung naamoy mountain bike, nahilig ninyo mountain bike, pag-mountain bike mo. But whatever it is that you do, you have to do something every day kahit na 20 minutes lang. You have to do something 20 minutes lang. Okay? So don't make the excuse nga, ay, hindi ko kangato sa gym kay wala na ko'y oras. Ay, di may ka mountain biking kay traffic o naguba ako bike. Ay, dili ko kangato sa sports kay ako sinina hugaw. Because let's say, for example, nag-uwan. So, dili ka ka-walking sa gawas. Can you not walk in place? You can walk in place in your bedroom. Can you do that? Yes, you can. That is exercise. Right? So, little, bisag gamay lang kaayo nga effort. 20 minutes of walking in place in your bedroom. Wala kay rason. Ingon ka nag-uwan. Wala ko'y sapatos. Wala ko'y sinina. Wala ko'y kauban. Wala ko'y kwarta mga to sa gym. You don't need any of those because you can exercise in your own bedroom on yourself, barefoot, naked, whatever. You can walk in place for 20 minutes. Okay? Pero ang uban tao, bisag makahimo na sila, na di na sila mahimo, anak, eh, daghang kay grason, ay, wala ko'y oras, anak, 20 minutes, wala ko'y oras, patra na kakanta, di ba? Mati kagkanta, patra na siya kakanta ang 20 minutes, di kaka-walk in place for 20 minutes. Pero, I guarantee you, na kung himuon na nimo siyang walk in place for 20 minutes every day, dako na siya nga positive investment sa imo mental health and your physical health. Bisan tuod og 20 minutes lang siya. Anya, walking lang, not running. Kung feeling nimo mag-running, pwede din. Pwede din mag-running. Mag-swimming ka, pwede din. Pero you have to do something little by little every day. Because masood na sa imo, oh, nga you took a positive step in the direction that you want.
in this aspect of your life, positibo nga ginawa mo towards a positive goal in a positive direction in your life. Bisag gamay lang. Bisan tuod ang imutian, dako lang yapon. Pero nakahibaw ka nga karon nga adlawa. Nag-walking ko in place for 20 minutes. Positive step na siya forward. Okay? Pero okahibaw ka nga pwede ka mag-walking pero wala ka nag-walking, nilingda lang ka niya, I guarantee you ang feeling ni mo lain compared sa tao nga nag-walking for 20 minutes in place ay kwarto. But imagine kung dili lang 20 minutes but nag-workout yung ka o tarong, nag-zumba ka, nag-lift weights ka o sa mga niya every day. Kung hindi mo kaya, medyo masakit ang muscle, diyan lang, walk in place. At your, that's just one example, by the way. That's just one example. A suggestion. So, muna siya. Okay? The same way, in the same aspect of your life sa ato, physicality, baguhin natin atong grooming. Okay? So, paano na ating haircut? Ipabaya ba? Nagpabaya ba tayo sa ato grooming? Okay? Kinanglan ba ta mag-shave? Kinanglan ba ta magpa-haircut? Kinanglan ba ta magpakuan? Mag-makeup ng jutay? Okay, inigawas na to. O kinanglan ba na to o nindot ng sinina nga mo-fit og tarong? Okay, inigawas na to, limpyo ba to sinina? Because all this contributes, these are positive things nga mo-contribute sa imo well-being, imo pagtan-aw sa self. Og mugawas ka sa balay, ni imo sinina na igisi, na imantsa, okay lang na, pero ang imo feeling, tao nga na igisi og mantsa ang sinina. Oh, di man kinanglan nga, ay, pobre, dili, pobre ka, dili kakahugas sa imo sinina. Pwede makakahugas ang imo sinina. So, bisan pag pobre ka, o disinti imo sinina, limpyo, positive na siyang aspect sa imong overall health nimo, mental health, and physicality nimo. Okay? So, example na siya. So, i-maintain na nimo nga, o magawas ka sa balay, nakapaligo ka, limpyo imo sinina, wala nagkonot, wala mantsa. Respectable ka nga tao. Bisan pag daan na ng sinina, ugis na, pero limpyo siya. Wala na siya problema, positive na siya. Okay? So, contribute na sa imo positive well-being ka na siya. So, usala na siya ka-aspect sa life. Ngarita sa ato, for example, education or career na to. So, nga rin sa tas education, nang naiskwila pa ta. Kumusta man ang imo mga subject? Okay? So, let's say, for example, nga medyo naglisod ka sa imo subject or nagpabaya ka. Okay? Nagtinapulan ka, wakay answer-answer sa mga module, nabiyaan ka. So, okay lang. So, karon nga na-recognize na nimo nga kinanglan you have to make changes in your life. Now, we can make small steps. We can have big goals like graduating and passing the board and finding a job. That's fine. You can have those goals. Pero nasa tayo mga gagmay ng goals. So, for example, ang gagmay na itong goals is na-answer na ba na ako mga module? Okay? So, udaghan na kayong module na nagtinapulan ko. How about this? Every day, I don't care. I don't care sa deadlines. Because remember, ang ato goal, just like the physical part, just like yung exercise, gagmay lang nga steps forward ang ato goal. Gagmay lang nga steps forward. So, nakay na po ka module, nga wani mo nansiran, bahala ka kung sa ingin nga nakatinapulan. Kuha lang kag-usa, answer lang kag-tulo ka question. How about that? How about that? Tulo lang ka-question. Bahalag din mo humanon ang usa ka module sa so, napo ka module nga wani mag-answeran. Answer lang talaga question. That's a little step, positive step towards a positive goal nga mahumanin mo. Now, it's a joke, okay? I'm exaggerating. It's a joke nga tulo ra ka question ni mansiran. But start with that. Because bisan patuod og tulo ra imo answeran, at least makaingon ka nga nako yung answeran nga tulo ka question. Positibo na siya. Kumpara sa, wala yung kainansiran, bisag usa ka question. Diba? Ang tao nga naka-answer o tulo ka question, kumpara sa tao nga wag yung kainansiran nga usa ka question, lahira na yung gibate. Diba?
Pero sigurado ko nga ang magsumo na kag-answer pila ka question, I'm sure nga at least humano na ni mo nga sa ka-chapter, ma-answer na ni mo. So kayang-kaya o ginagmay lang. Okay, so ari na sa tasa, let's say for example, tapos ka na sa imo education, ngarita sa imo career, sa imo trabaho. What can you do over there sa trabaho mo? Maski yung temporary lang ang trabaho, it may not be your career. Kung maaari, part-time ka lang sa tindera ka lang or part-time ka lang sa kung ano man nga trabaho. What can you do, even though part-time na siya nga trabaho, you have to treat it positively. Okay, you never know where it's gonna lead. So now, for example, nagtrabaho ka sa McDonald's, what can you do at your job nga improvement every day? Okay? So, pwede mong, you can take little steps. So, for example, talk to your boss or your manager. Sir, unsa may ako mahimo ron na ako'y extra nga mahimo? Pwede ako lay mo whatever it is ng mga responsibility. So, for example, naamo sa opisina. Sir, pwede ba ako makatulong? Unsa may ako mahimo dere? Oh, naay mga assignment nga kinanglan nimo, oh, naay mga patrabaho nimo, ako lay ana. Oh, una kay kinanglan sugo, sir, ako lay tawga kay ako na himuon. Little things like that, it adds up. Okay? People notice things like that. Ng mga gagmay lang nga action nga ingon ana. Makitaan, for example, sa inyo mga superiors sa trabaho nga ikaw eager ka mo trabaho. Taga ang kag responsibility. Okay, and who knows, ma-recommend kanila, matagaan kanila o recommendation or sila mismo may mo-promote nimo kay makakita sila nga ikaw responsable ka nga empleyado unya dili ka mahadlok mo trabaho. Kay I guarantee you the majority of your coworkers, they don't care, labi na og ang inyo trabaho medyo minya lang, tan-aw sa society, medyo ubos, okay? Cashier, tagalimpyo lang, ingunana. Sigurado ko nga, imo mga coworker, most of them, trabaho lang na sila. Ang ubanan na nila, tapulan pag yun. Ang ubanan na nila, para late, ingunana. So, ikaw, on time ka, eager ka mo trabaho, niya, pahibaw ka sa imo boss, nga ugon sa iya kinanglan, ikaw may taugon, ikaw may tagan sa responsibility. Dako na siya nga pamaagi nga ma-show sa imo boss nga ikaw lahi ka sa imo mga coworkers. Okay? And who knows where that's gonna lead. For example, dili sila ka-promote. It's okay because these are still positive actions and positive things to do. Okay, kung ma-develop na nimo sila nga habits, daduna nimo sila wherever kaning habits wherever you go. Okay, and sigurado ko mahalata na siya. Ako experience for example dito sa US, sa bag-o pa ko, sa bata pa ko. Okay? Part-time mientras na ako sa eskwelahan dito. Mga lain-lain ng trabaho ako nagian. Pas-pas kay ko i-promote into management positions even because ingon na ako attitude. Kay kadaghanan gud sa imong mga coworkers, I don't know the rest of Filipinos, pero dito sa US, daghay mga tapulan, daghay magpapadlong. Pero simple lang nga responsible, nga masaligan nga tao, makita na yun siya, halata na yun na siya. Okay, so mauna ako suggestion ninyo. So little things like that sa inyo, second aspect na to, either education or your career, gagmay lang nga steps. Sir, unsa may ako mahimo ron, ay extra ipahimo. O sige, ako himo na. Kinang lang ka magpapalit og kuan ito, ako ipalit ito. Sige. Oh, sir, mulakaw man ko, nakay paagi. Oh, nakay pahapit. Gagmay nga action niya na, little things, mo add up na siya. And it will show you, mulabas na nga positive ang image ni mo. Okay, so those are examples of things you can do at your work, nga positive, in a positive direction. Dili necessary nga kinanglan ka o dako nga promotion or kinanglan ka dako nga assignment or dako nga responsibility. You don't need any of those. Ginagmay lang and it will all add up, I promise you. Okay? From experience and from the experience of other people by reading their books and stuff. So, mauna siya ikaduha.
How about your relationships? That's the third aspect na sad. Mga relationships sa family ni mo. When was the last time you expressed your love for your parents or your siblings? When was the last time you told them that you love them? Okay? So little things like that, like simply giving them a hug at the beginning of the day or something, or saying thank you at the end of the day to your parents or your sisters and brothers or whatever, and showing them that you appreciate them being there, being in your life, and their support in your life. Na parang makultivate na to ang ato relationship, because it's so easy nowadays na medyo okay raman na siya, maayo man yung pamilya, na, but we don't express it often enough. Now that I'm older, parang napabaya na ako ang relationship na ako sa mga extended family na mo. So that's why I try to do now before COVID nga mag-see kong contact nila and see kong interact nila. Kaya medyo na-dugay na nga ako kong istorya sa ako mga cousins, ako mga auntie o tito nga mga distant family. So now that I'm getting older, parang importante na sa akin to make sure nga ang relationship, ang contact, it doesn't have to be close. Okay, it doesn't have to be close. Pero na ay contact and ang relationship is there and ma-cultivate hopefully. So little things like that. So paano yung mga relationships mo? Okay? So kung may girlfriend ka, for example, or boyfriend, so how is your relationships? Inaalagaan mo ba yung relationship? So what have you done to make the relationship stronger? Besides being around and talking to each other. So mga little things, okay? Little things matter. So you don't have to buy a big expensive gift or anything like that or any major action. Remember, every day, little things lang. The same way sa physical, the same way sa career and education, ganun din sa relationships na. Okay? And about your environment. Okay? Kung medyo messy yung, for example, yung environment mo, yung bedroom mo, medyo nang kalat lang. So, if you make it a big goal and to arrange everything, you might not end up doing it at all because masyado malaki yung mission. But if you take little steps every day, so instead of arranging the whole room, how about just taking a whole stack of papers and putting a stack of paper in the correct position, in a correct place in your room? Mawala na siyang buhato ni mo. And in sunod ng adlaw, ang mga ballpen na sa iyo may arrange, i-arrange na sa niyong ballpen. Okay? Next day, ang sapatos na sa iyo, i-arrange sa sapatos, doha ka sapatos, doha ka chinilas, dihan iyo may hanay. So instead of doing your whole room in one day and you're gonna feel like, ugma na lang kayo, magdaghan kayo mo onon. But if you do little things each day, then eventually your room will be clean and in order kasi you do little things every day as opposed to not doing anything at all, which is what most of us do. I'm guilty of this every now and then as well. Nga medyo kung daghan na kayo ayuhonon, wa na lang kayo ayuhon, kay kapoy man tanawon, daghan na ni, ay, kanusapan ni mahuman. Pero ginagmay lang every day, mahuruto na siya, maayo na siya tanan. Okay? The same too with your fifth aspect of your life, yung mga hobbies mo. You need to cultivate the things that make you who you are, the different interests and passions that you have. So for example, mahilig ka mag-drawing, pero dugay na kawa ka-drawing, kay busy ka sa module, or busy ka sa trabaho, naghanggay ka paminsar. You need to create time. Ganun din, just like your exercise for 20 minutes, how about you draw for 20 minutes kung hilig ka mag-drawing? How about magbasa ka for 20 minutes? Hilig ka magbasa? Huwag mong pabayaan yung pagkahilig mo magbasa. Magbasa ka ng 20 minutes. Okay? Or magpiano ka ng 20 minutes, or magkanta ka ng 20 minutes, or whatever it is that you find interesting and fulfilling in your life, you need to make time for it because it contributes to who you are and who you are as a positive person. Okay? Itong hilig mo, ito, it fulfills you as a person. Okay? It makes you complete as a person na you're engaging in activities that makes you happy. Okay?
So ganun din. Don't say that wala akong panahon or whatever. Just, if you can't do 20 minutes, how about fucking 15 minutes? How about 10 minutes? Okay? You can certainly do that. Okay? So for yung mga hobbies mo, it's the same thing. So as you can see, just 5 aspects, you can add or subtract however you want. Nga simple lang tong mga small habits that we cultivate every day. That's positive, in a positive, small little step toward a positive direction. So kung ihabit natin to yung lima, na every day, konti lang, step forward, we become a complete person na makes steps, positive steps in his or her life. So as you can see, it helps in your mental health, it helps in your physical health. Ito yung klase na tao and the life that you're living, na positive. Now, even though you're only making small steps, you're still making small steps in a positive direction in your life. And that contributes to a clearer mind, a more positive mind, and a more able to cope with the negatives of depression. Okay, so this is just one way that you can cope with depression. So marami pa. So if you want to do more research, please do so. There's more information out there for you. But this is just one way. Okay, so if you have a friend, you yourself, or a family member going through, you can take them to the suggestions that I just made. Na konting little steps lang, little by little lang, every day, little by little, and it becomes a big thing and a very big positive thing that will change their life. So there are many more other things that you can do to cope with depression. There's maraming techniques, maraming habits, maraming ways, pero hopefully you can at least do what I just suggested that you do. Itong pag-build small habits and small little positive steps into a positive direction. Okay, so this suggestion was very helpful for me, and I still do them to this day. So hopefully it can help. Hopefully this little video can help you identify and maybe help yourself or other people cope with depression. Good luck.